hilin eh. Hi, good morning. Madong adlaw sa tibok kalibutan. Madong adlaw sa tanan narapagkos tubangan karon. So today karon mag preparar ko kay marong adlaw ihatod tong may gagaw nga panaw na nasa bag-schedule dya. Lisod among kapalungan karon kay grabing higpita, di ka maka-uban inig, di ka makahatod inig lubong nakunoy silot. Di sa do karon nagpahibaw na nga nakunoy penalty 100, di bago pa penalty ko hini-hini lamang kog hatod. Katong utana nga katong namatay kinsa to tugay na to si Janggi kulong dagang guwang to 50 sakto 50 edad siya namatay kay nag-birthday siya og October 15 siya namatay pagka 16 kuan dagat to siya namay nangutana og dari ba kung to kuan di tumao tag ilang bayis ibabaw dapit sa kuan dapit sa simbahan ilang bayad to sa baron dili tumautong na ibading tig ari-dari gagaw po ito na mo lagi manitay si kaysa kurog sa jo nagtulumanan mabuntag mamisbis manilihig kay mga alas 9:30 mo ko anapod mo sako ka si babaw ni lamang ko kuan ang pag-on bilis na karon nga ako ni penalty kay haba na ang tiglista na atig ang sekretary na murag ang sister-in-law man siguro kay nagpag-on naman na asang lilian ang mga kuan dito kay nalindahaw ra ba og nanubo na baga ang kuan wa jud ko makapanghagpas-hagbas rong pila na kaadlaw nagmukmok ko sa kudari gihapon sa sulod sa bahay yung simanahana nagas na pag-ahang gunahon sa gapon pagas na ko gapon og kuan naglusakli ko saging naghamad sang miingin nga di ko mamursa kay gikag na opera di sa kalikadan lagi ang mga lihikon sud sa bahay labi lang kita ra usa labi na kita rang isa lagi plano lagi ko karong December bakasyon ko mato ko Manila kung kakita ko danig mamiso para makapalit ko promo kay December na mga February masiris bilita po mga anak sa baron kita laman taon dya tapos kuan gabaw asang lilighang mga tanaman sa gawas. Good morning sa mga tanong na nakabagong kuan upload na puduros na ang color bukad na sana okay lang singanda na sana puro ko kaila sayang lawan tong kanang prancing namatay itong isang dakang buwak ngayon na yung tukul itong isang kuhan nga na mabuhi agi isang gihatag na namatay
kapang mga kuan banda muak na pod kanito always din siya always din siya kanunay ang mga sabuyas pero ang mga sabuyas kang bulanghoyan gunahan na pod ubos na gunahan na tapos unahan ili naghang mani na nubo ba pa'y nagpatugtog gunahan na po daghang walang hudan ang bahanad to nagikubkub lepas iro daghang mani di nagto na nagbasan ni Agi. Sama kaboy, sa dulay kaboy. Maklay malagi ka. Kamay mo mama. Musa kay kag bunggo? Aw. Nagbasan to Dubdubono na pod. Paway sa ako lagi. Tanawon naman na lang. Nubo na bang abang bulanghoy na. Nubo na pagsagbot. Oo, gunahon. Ubos to Humayos amang ujuan. Na may sounds. A few moments later. Ko kay ang kog saging. Ang kog saging sabah. Gusto ka haling lagi sa way likay. Ang likay gapon ko kog bunot. Binuungan ang sunlod. Mamlihay pamukhang binuungan. Kailang binaghang kahoy wa pa hakot ang saging sabah muna pamahawron kay sa mga kuan matuos ibabaw yung sunod binuungan yung sunod kay kuan pamakot ang pinahudyan das naging adlaw nga katong nangahoy ko pamahakot na tapos bakilid kitapok tanggap sa lamang ko binuungan kaya naman ko istak nga binuungan na may sunod ron puot-puot na basta binungan nga na siya galing kay wa kumawad binuungan nasa din mawad ang tag pangsunod kay tay gustong gituon ning abuhan bili mapagba mo laglitson kaso kita maluto way kahoy binuungan ra dilab-dilab na tarawon na to kuan ba naluto na ba pa dugay mo kuning sab ama kuan maluto lahi ra man nga saging gagmay probinsok tad-tad sa binuungan takas katabang ning binuungan mo himo ni mo sugnod ang akag nga ni bilungan kinahan si mo bantazan kabisid mo pagba apil mong abuhan pagba si mong abuhan na impas ito ng utang
Tao delikado bito ni binuangan song ludi mo kay ligwa na mo malimbag man na di ma. Lagpot na si imong atang. Kung kinahanglan pa di mong atungan. Mura pagkaglitson. A few moments later. Mga anda ninyo. Naluto, nagagahang din ang agang saging, nasaba, kagumay na. Kagumay na saging. Na, kagumay kaado na. Hindi sa pwede madumag. Kapag mo daghan po. Kanisang saging nga, bisag malata lang ni aslom. Kami nagsaba. Kaya po itong Arabia. Pamilaw sirado pa. Ang hindi ka ng taga-astatay, sirado pa. Ano, tagtaan siguro ron, abrin sila. Kanyang mata, naalat mo dito kong mata ka ng mga 4 gani. Tingog din ng dimukon, kamata na dito na. Nga ko ito balik, manang tayo kong bakod. Sagwa ko estudyante. Sagwa ko gamang tinda. Paling sa ko makabakod. Ay kagamo ko magunagunan tas lawas ng aron og pamaglayan ng lawas. Naguna ng tako. Nanta ninyo. Pabayulit. Tada saging. Napa. Tapa, saging. Danang pamahaw. Wala na pamahaw. Kemudian ang sinig mais. Wala naman yung kumakain sa mais. Ipon. Kaduha pa ni. Di pa palami kay kahit apa ni. Kaya na ba kung kaya sila siya nagtambay kaya nga ni ang ginamos. Nan, ketingig. Makakulong sa do kay kasi kaso lagi ko kay musaka ko sa babaw. Ba't pa ko itong gagaw? Bintang na isak na nandaning nasbahay kay pwede naman miniglabay ra mo makatangrag mo labay kaso kay may sakdan may motor na rin may mag drive ito na naman siguro may kina sakay mo siguro sa bungo ng mga kuan. October 19 na. Kapit nag 26. Kami ka-prepare og kanina. Tolo.
Sa tatay ko ni Ma'am Cherry Ulrich Kaintong na pabakas Valencia or to na bakas Amerika. Kung ano ko kabalita ni mo ma'am asa na ka amping. Tupat. Ihap bitag sobraan pero okay ron kay kuan man ron buntag. Hindi. Nalakaw po ko. Di mana, saging-saging laman sa taron. Kay mahal ang pagas. Nay. Nga anta. Mga anta. Saging saba. Saging saba, hinog. Tasatay. Pero bako di mo sila. Oh, nakaliptan sa ako. Kasi tayo dani. Di mo ni saging sabaman. Ha? Bang kang Las 10 na ba ko nunay? ha? Las 10. Magkatod sa 6 day penalty. Dapat sa Grigo na nampit. Alas 10 ang gikan na. Mas nabimigay mga namin. Alas 10 makagmisan, alas 10 mapagikan. Ano ba kapin lagi mo laganan na? Ano tanga to? Ano to ko? Ikaw di ay. Ikaw di ay. To. Tapos puli na mga isa. Sa hatulos ko. Kaya bag ikaw. Nala mo tabagan. Ha? Ako naman ang tabagan na ito. Ang ibrara mo kwarta nimo. Tabagan na itawag. Baad man ako kasi baha. Ang seryo. Kadi nabdahan na bitaw na. Hindi na mag-exam. Ha? Ha? Adi, kulog bisa. Wait ko ay. Hayo ba? Ha? Wait ko. Ano is ko? Ay, bilis ko. Bilis ko sa misteryo. Kang saging? Dapat na rin. Uding. Uding. Dagto ko lang sa amin na niya. Paggabi. Ang-anay. Kagabi. Hamalda. Birthday. Muli ko dog. Lami mo dahil kulo sa nabanay. Ha? Kulo sa naban. Ang lami ah. Kuha lagi atos lakuan. Ang isaaran. Wala may kuha. Kulo. Pamadan po. Lami alagi na eh. Katubad ko kasaway gabi eh. Pakpakan mo na. Good. Tanong na. Nga lang may na. Ganyan ko. Munang pesyo. Meron mo sa pa. Alam po sa lami lagi. Mura pag laylatik. Wala na tigay. Sino ba na? Sino ba na? Gagasinan. Tiya. Agang dihanda ko doon. Di kuhanin mo kang nanay. Tapos kaliro. Oo, di ako nakuha. Saan may kulog-kulog? Asa nga? Hay manis ko nang. Miss ko kami dalio. Iyo, ingkag kasi linggingan ka na. Ang sili ko. Ingkag miss ko. Wait ko. Aw. Barok. Wait ba ko? Hindi ko makahit. Ito ko bunggo. Ano kung di? Makatikang makako. Tiyagra, agtik. Sa motor na ha? Sa bunggo. Anong bong kumakang na may motor lo ag? Ay, Dali na ito mga ito. Mga ito mga labay. Mga ito pa ta. ikaw. Mato naman kayo ay pa. Dahil ba ito sa vlog kinsa kung itong namatay. Naman lidi labli ingin nga. Yelo mo pag-ipaganina. Puti ang tato. Ilo day. Yelo. Dagaman. Pink malagig koskoan. Pulaya. Puti ang tato. Wait ko ha. Mm.